Mayong gabi sa tanan nato nga mga kapaglaom, mga kaigsuunan. Diya sa tibuok nga Mindanao, tibuok sa Visayas, Luzon, o sa uban nga mga lugar, labi na sa Hong Kong, sa Saudi, sa USA, o sa Germany. Kumusta ka mo tanan sa naglain-lain mga lugar. Yan yung kapaglaom. Jerry Laig magpakiguban kanyo nintak na o magtuon ta mga kaigsunan. Kini advance ni natong pagtuon, no? Adlaw-adlaw na to matun-an ang atong leksyon para ni siya sa December 27 to Enero na sa sunod tuig, no? Ato ning tun-an kada adlaw, no? Aron niya do na mo'y mga idea kung unsa ang atong leksyon kada adlaw. Ang uluhan ini mga higala, mga kapaglaom, ginalutos apan wala ikapanugyan. Atong bersikulong sa guluhon sa Pilipos 4:4 nag-ingon, pagkalipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Usbon ko pag-ingon, pagkalipay kamo. Pilipos 4:4. Sa gani, pagkalipay kamo kanunay diha sa Ginoo, usbon ko sa pag-ingon, pagkalipay kamo. Muna itong versikulong sugulo niya. Sa ato nga tun-an sa tibok simana mga higala, Episo 3:1 o 2, dayon 2 Corinto 4:7, 12, Buhat 19:16, o Pilimon 1:15, then 16, Colosas chapter 4 verse 9, o Pilipos 1:1-3 o Colosas kapitulo 1:1 ug 2. Muniton-an sa tibuok nga semana mga igsoon. Karon kay Domingo man karon, atong tun-an mga igsoon. Si Pablo ang binalanggo ni Jesucristo, no? Atong hinumduman nga sa Buhat 28:16, adunay na bilanggo dito, no? Dito sa bilangguan nga ginganlan og si Pablo. Apan sa dili pa nato isaysay ang mga sugilanon ni Pablo, adunay sugilanon niya sa usa ka Adventista nga pastor na bilanggo tungod sa mga sumbong nga nagahin og duol sa duha ka tuig sulod sa bilangguan. Bisan og sa nauna nako siya og kalibog. Yung gibati nga ang presuhan maoy hinatag sa Dios nga kaumahan alang kaniya. Sa paghibalo sa iyang kaubanan sa presuhan nga pastor da siya, ilang gihangyo siya sa pagwali. Miwali siya. Sa kapastor mga igsoon na priso, unya dito sa prisuhan nagwali siya og naghatag og mga tratados. Nakabotismo gani siya og mga piniriso nga naghimo og mga komunyon. Adunay mga panahon nga iyang giangkon nga malisod ang pagministeryo, ang pagwali diasud sa prisuhan, no, sa bilangguan. Apan dunay usab nga aduna usab nga kalipay diha sa diha nga nakasangyaw siya. Ilabi na kung imong nakita nga gitubag ang mga pagampo og mga kinabuhi nga nangausab. No? Dito sa prisuhan mga igala, aduna nay pagkabag-o sa mga tao dito sa prisuhan. No? Namugay daw mo gani kaklase ang napriso tungod kay nakasala, napoy napriso tungod kay wa siya sala. Ya aduna lay mga sumbong nga nadutlan siya. Lahi magud ang hukuman sa yuta o hukom sa langit. Ang kining maghuhukom sa yuta o maghuhukom sa langit. Ang sa yuta may posibilidad nga masipyat pa pagpili. Okay, sa budaog. Dito sa langit kanang paghukom mga higsuon
dili na, no, wala na lisod pagpili. 100% yun nga ang hustisya mapatigbabaw kayo. Dito sa Pilipos ug Kolosas sigala gitawag og sulat sa binilangguan tungod kay sila o ni Pablo gisulat samtang si Pablo naa sulod sa presuhan ug ang uban mga igsuon nga kaubanan niya di sa presuhan. Kadaghanan sa mga tigkomentaryo nga nagunahon na nga gisulat sila o nagsulat sila si Pablo dito sa Roma niadtong tuig AD 6 up to 62, no? Mabasa na to na sa buhat 28:16. Gihatag ni Pablo mga kapaglaom ang iyang kinabuhi sa pag-alagad sa buluhaton ni Hesukristo. No? Ato nakita nga sa wa pa makabig si Pablo, nakita nato mga higala nga grabe siya kabangis, no? Kung atong tun-an nato mga niagi nga mga leksyon, grabe siya kabangis, no? Gikan siyang pagka maglulutos, nahimo siyang magwawali. Gikan siyang pagkabangis, nahimo siyang maluluyon. Una igsoon niya, samtang dito sa prisuhan na bilanggo si Pablo tungod kay sa pagpamatuod niya kang Ginoong Hesus, nabilanggo siya. Tungod ni Ginoong Hesus, nabilanggo siya. Apan nagampo sila mga igsoon nga matagaan sila justisya. Makagawa sila. Ang nitabo dito sa prisuhan ay dako king linog. No, nitabo linog. Nangaable ang mga pultahan sa kining sa prisuhan. Nagalahi man ang mga magbalantay sa una, mga warden sa padinha. Sa unang panahon, once nga makaiskapo ang mga piniriso, ang hitabo mga igsoon na kining maghikog sila, no, magtubok. Pagtanaw na nga nangaabli na, nagtuo ang mga magbalantay sa prisuhan nga wala na tao, ang mga piniriso ng iskapo na. Hulbot siya sa iyang espada kay magtubok siya, magdunggab siya, magpatay siya siyang kaugalingon. Apan singgit si Pablo nga ayaw nagbuhata. No, ayaw nagbuhata. Ora nga dako kayo og katambang si Pablo usaon pag bag-os kinabuhi kung imong sundon kini nga sugilanon na mo gyud ganingon magyud nga unsay akong buhaton para nga maluwas ang akong panimalay, no? Dinhi igsuon sa Episo 6 kapitulo 6 bersikulo 20 ato ni baluan nga diha siya sa mga panaw sa pagkamisyonero, pagpabarog og mga simbahan, kaiglesiyahan og pagbansay og mga magbubuhat alang sa Ginoo. Tingali higala nakapangutana usab siya. Nganong ani aman ako dinhi nga daghan pa man unta ang akong mabuhat kung wala kini nga mga talikala. Nabilanggo usab siya sa ulahi og siya diha nga gisulat niya higala ang 2 Timoteo nga giisip ingon nga usa ka pastoral nga sulat. Dili moubos og 5 ka libro sa bag-ong tugon iyang gisulat sulod sa prisuhan. Dito sa prisuhan higala dito sa prisuhan nakahimo siya daghan kay mga sulat. Dito sa prisuhan dunay mga 5 ka mga libro nga iyang nasulat dito mga kaigsunan, no? Walay usa sa iyang mga sulat sa prisuhan na tukma nga gisulti ni Pablo kundi niya dapit siya na preso. Busa ang uban nagsugyot niya tingali sa Episo o sa Cesarea
Apan walay ebidensya bahin niini diya sa Biblia nga napriso si Pablo dito sa Epeso. Tingali malagmit dito sa Cesarea. Gawas nga walay hulga sa kinabuhi ni Pablo niya na nga syudad. Dito siguro maong hulga hinuon sa panahon nga gisulat ang Pilipos. Ato makita na sa Pilipos 1:20 o Pilipos Kapitulo 2 versikulo 17. No, nang walay nasulat nga diin siya na priso pero gisulti sa Biblia na priso siya. Muna siya mga kaigsunan. Karon ang pangutana, unsa man ang nahimo ni Pablo sa diyang na priso siya? Daghan, pangwalihan niya. Pangwalihan niya ang mga piniriso, pangwalihan niya ang mga nagbantay sa prisuan. Matod pa niya nga kung ako piniriso pero ang akong dila wala man priso. Walay talikala. Ako mga kamot siguro na mga talikala, tiil apan ang akong wala. Muna nakahimo gid siya mga kaigsunan ug daghan kaayo nga mga kaayuhan dito sa prisuhan. Nay pangutana. Unsay kahulugan kon giunsa paghulagway ni Pablo ang iyang pagkabilanggo? Sa may kahulugan mga kaigsunan. No? Daghan pa mga pangutana dinhi. Unsaon na to pagkat-on sa paghimo og labing maayo sa bisan unsa nga malisod nga kahimtang nga atong mahimutangan ngano nga dili kana sayon buhaton sa kanunay. Sao na to pagkat-on sa paghimo og labing maayo sa bisan unsa nga malisod nga kahimtang. Ang uban mga igsoon pag dito nagpresuhan, stress na sila, depress, na binagway sala, muna nga magdumot, maghimog dautan. Apas Pablo igsoon sa diya nga napreso siya, wala siya gihimo nga dautan. Kung dili iyang gihimo ang maayo mga igsoon. No? Ingon ana dili kay kung naglunang na ta sa lunangan mo, musaw-saw mga dito dili. Muhawas ka unya maligo para makita ang pagkabago. No? Dali ra ka kagawas basta ang imong kinabuhi bag-o mga kaigsunan. O daghang mga Adventista na, sa mga Adventista nga preso. Kaya ang uban dito man sa presuhan nga daan na Adventista. Kini usa ka pastor mga kaigsunan usa ka Adventista nga pastor nga nabilanggo tungod sa mga sumbong nga nagahin og duol sa duha ka tuig sulod sa bilangguan. Dunay mga sumbong unya bisag bisag sayop ang mga akusasyon pero kay lig-on man ang ilang mga pagpamatuod siguro kay kining wa kay kwarta mahuyang man atong pagpamatuod pero kwartahan ka ang mga witness muna nga mapriso. Pero matud pa sa pastor usa kini ka area lugar nga akong destinasyon aron sa pagsangyaw sa mayong balita. Nakasangyaw siya sa mayong balita sulod sa prisuhan. Mao gyapon si Apostol Pablo. Mao kini ang ato sa Sabado ug Domingo. Hinaot ko mga kapaglaom nga matagaan tanig pagtagad kining atong leksyon mahimo adlaw-adlaw tamag tuon sa leksyon. Thank you very much ug ang Dios magapanalangin kanato. Mag-ampo ta. Dalaygon mayaon mga Dios. Tabangi ang amo mga kaigsunan o ang tanan namo nga mga listeners nga makat-on nila ang pinakamaayo bisan naas kalisod pero naagyapon ang pag-ampo o paghimog maayo. Salamat o Diyos pagtubag sa ngalan ng Jesus. Pwede kong panahon mga kaigsunan, manginaot ko nga mabatna na to sa kanunay ang leksyon nga ato nga ginatun-an adlaw-adlaw. Thank you very much. Kini si Jerry Laig Mingon. Salamat maayong gabi kanatong tanan.